You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. And now, para sa ato ang Sugilanon nga episode, Ordinary People, Extraordinary Stories. Ang ato ang istorya karon kay surrounding 7-Eleven. Oh, sige, go. Kaya na-mention man ko na to ang 7-Eleven last time niya. Nakaisip ko na pa ba tayo mga other 7-Eleven stories? Uy, basig na amoy 7-Eleven stories. Pwede good mo mag-send sa inyong story. I-send good na inyong story. Kay para naami Bisaya basahon kay usay maluhotdan mi og kanang Bisaya nga story kay manguha na lang mi sa Tagalog na Reddit section. Magkuha na lang ko, mag-submit na lang ko, no? Pero dili ko musaba ang ako di ito. Pwede pun. Sige. Na ako isa ka 7-Eleven complaint, dili story, complaint. Mhm. Kaya ang 7-Eleven, good, no? Dili, gyud sila mo dawat og GCash credit card. Cash lang yun na sila. Mura ganig. Sa unang panahon pa. Ngano na sila? I don't know. Ngano di sila mo dawat og GCash? Ngano dili mo dawat og credit card? Unsa imong ginaadto sa 7-Eleven di ay? Kung tanon na na. Snacks lang, good. Snacks. Pwede man ka mag-convenience. Kaya na may Gcash. Na GCash sa convenience? Ambot, murag na ang. Ang mga Shell Select pod, na sila credit card. Manggoy mas dool sa amo. 7-Eleven, manggoy mas dool. Kaya palit ragod ka ng siopao sa kusina Davao kung muadto ka diri sa amo. Ay, uno. Kalain po di mo. Gani, no? Gani. Sige, basahan na imong story sa 7-Eleven. Manguha taog story sa my confession ako. Okay. Yan na daw siya confession. Si Hyun Woo-shi. My confession ako. Sobrang petty ng ginawa ko sa 7-Eleven. So, eto na nga. Galing akong work na super pagod. Butangi pag yung nag-WD-40 ang yung purtahan. Dagan kay WD-40. Huwag nyo butangin yung purtahan. Okay, mabalik ko. So, eto na nga. Galing akong work na super pagod at nag-overtime pa. Kaya naisipan kong bumili na lang ng siopao sa 7-Eleven para diretsong ligo. Then tulog na lang pag uwi sa bahay. Para maaga rin makapag-rest. Asa po dato nga sentence, uy? Wala, gi-breakdown. Asa ito nga sentence mo? Dili siya formal na writer. Dili siya formal nga writer. Okay. Di 3 siopaw yung kukunin ko sana nung biglang may dumating na magjowa tapos pumila sa likod ko, kukuha rin ng siopaw. Narinig ko yung babae na nagsabi, "Ang tagal ha, pakabalak pang kunin, lahat, apakapatay gutom naman pag gano'n." Nadunggan yun na niya. Lain na namang panungog-dungog. Exage kayo. Nadunggan to niya. Di tumingin ako kung ako ba yung sinabihan ng ganun. Wala naman ng ibang kumukuha kundi ako lang. Tsaka kararating lang nila. Reklamo agad. Grabe po. Di umalis muna sila kasi sabi nung lalaki, kuha daw muna drinks, balikan na lang daw yung siopaw. Sa sobrang inis ko, nilipat ko yung sign na di pa luto doon sa part na pinagkunan ko, which is luto na. Habang yung mga totoong di pa luto, yung wala ng sign. Bright ka. Pumunta ako sa pila para magbayad at pasimple kong tinignan yung dalawa nung bumalik para kumuha ng siopaw upang masiguradong di luto yung nakuha nila. Sumakses nga ang plano ng EA na ito. EA. Sa EA, Executive Assistant. Ano ni abot sa story ang EA? It's irrelevant. Nung ako na magbabayad, gulat ako kasi bigla akong siningitan ng babae sabay sabing, "Babagal-bagal. Ay, maldito." Taysa, unsa ni normal lang day yung singit-singit? Di na pwede sa kuha ba ya? Niya magpadungog-dungog. Feel na ko murag himo lang ni nga story. Pero let's assume this is real. Oh. Nadi ingon Na nga nga tao kanang
bagal. Murag, one by one. Maring ana, no? Ay, lain. Basin di ay. Basin di ay. Ay, pero tinuod. Kinabi yung video ang principal na one by one. Tinuod siya nga tao. So, naay So, ingon na naay nga klaseng tao. Nga mo, bagal, maningit. Oh. Mao ba? Apakapatay gutom naman kapag ganoon. Ano niya? Di ka ako sa isip ko, go lang, mauna ka na magbayad. At least yung siopao ko, kakainin kong luto. So, nung nakabayad na ako, binalik ko rin sa dati yung sign para wala nang mabiktima na iba. Ay, buotan siya. Considerate siya. Petty lang jud siya sa iyang kalaban. Oo, sige. Pero considerate siya. Yeah. Parang nabawasan yung pagod ko nung time na yon. Tawa pa ako ng tawa habang kinakain ko yung siopao ko. End quote. Ay, end story. Muna to. Wala, nalingaw ko. Kamo. Kung kamo ingatoon, apakapatay gutom naman. Siya tinuod na ng mga tao na yung ana. Naanay, mga inguna na nga tao na ana. Kita katong principal na ana. Bitaw no, di lang ko ma-imagine na nay magingana sa kuha. Nay nagingana sa kuha, nanay nagingana sa mo. Wala pa yung Gaya taon. ni Moy, singitan dayon ana. Wala pa yung taon. Sus, kung ako no, non-confrontational man ko na. O sige, ikaw na. O sige, ikaw na. Ana. Pero dili jud, non-confrontational jud ko. Ako no, dili jud ko moingon ana. Pero buhaton ako to iyang gibuhat ba na kanang ilisa ng sign. Ako ba kay di na ko ma-imagine nga tinuod na. Okay, kung tinuod yun na naadyo manawag og pulis ba? Ano naman sagpaon nimo? Dili na confrontational na jud ming duha ato. Confrontational man siya in the first place. Oo. Nga, kung ma-timing niya nga confrontational po din yung nakauban like me. Patay. Mo nang dahilan nga di ko pa drive ni naknak. Kay ma-road rage ka. Mag-road rage daw ko. Pero na may driving bell. Ay, no. Na may driving bell sa iyong sakyanan. Dili, dapat magpalit ka. Para do, technique ni advice ni nako, lagpot sa talagpot. Advice ni nako sa mga mainit ang ulo sa driving. Pagpalit do mog bell. Atong bell ba nga? Ding, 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 ding. Ay, naingon naman din na to na sa previous Naingon episode. na, oy. Ay, naingon naman din. Ay, kato mga information. May I help you? Bitaw na. Ay, naingon naman din naman. Balik-balik na, no? Tikto yung story. Dali, no? Anyway. O sa mga wala pa nakadungog. O para dili do ka mag-road rage, kailangan na i-bell sa imong atubangan. Kaya instead na busina daw ang imuhang ipislit, mag-ana daw ka, katong bell. Okay, para ikaw lang ang nakadungog sa road rage nimo. Oo, pero dili ka siya, madamay og mura tao. siya og kanang for satisfaction purposes. For your own Peace use of mind. only. Pero kung ingani ang babae sa 7-Eleven na hagbay ra si Darling init. Sige daw kung ikaw daw ang namili daw ka og siopao niya, ako kay niabot kong hala dugaya oy patay gutom imo ganang kwaon tanan ba. Excuse me, miss. Unsa toy mo ingon usab daw? Iusab. Ang sabi ko patay gutom ka. Ay, or kung lahi. Wala ko'y giingan. Okay, naman ko ko'y nadunggan, pero kung usabon pa to nimo, lang. Ingana siya. And that's not an empty threat. I always do that. Ganang makig-confront. She a confrontational person. Anad kayo. Kaya kato ganing sa McDo. You should have seen her at SNR. Uy. Dugay kayo ang amuang pizza. What happened? Oh, grabe nga na. Ningon dyan ko, what happened? Yan na dyan ko sa sinar. Grabe. Nice to yung pagkaingon. Miss, excuse me. Ang amuang pizza. Guys, dili ko pataka og yaw-yaw. Dili. Mag-base dyan ko sa timestamp. Mag-base ko sa timestamp sa resibo. Kung sobra na gyud og 30 minutes ang muhulat 40 minutes, 1 hour na kapin. Magyaw-yaw na gyud ko. Di man na hustisya na. 'Di ba? You're waiting for pizza for an hour. That's not justice. Kailangan dili po na sila pasagdan lang malimtan ka. Dapat kailangan nimo sila confront. Dili man confront in a way nga mga way dayon ka na may confrontation na.
It's not confrontation. It's not called Miss, confrontation. pa-follow up lang po ng pizza namin. Follow up lang. ingon Follow up ana, lang na ingon siya. Ang ana. tawagan na. Dili confrontation. O, kayo Oo, ka. follow up lang. Follow mama. up lang. Follow up Ah, lang. kaman, ay. Pero tinuod ka. Oh. Dili ko ka-imagine tinuod ni. Murag nagimuhimo. Napapansin lang ni siya sa Reddit. Feeling na ako napapansin. Apakabagal, apakapatay gutom. Gingnan siya. Oh. Hello, oy. Ang naay nag-comment ba? Naay nag-comment. Actually, luto talaga yun. Iniinit lang, OP. So na-feel ang iyang pagka... Hoy, nakakaon jud baya ko og siopaw nga bugnaw pa kaayo frozen pa ang sulod. Pero at least it's pre-cooked. Oh, it's pre-cooked, but I had a bad time. And I was non-confrontational, but I did confront the person. Panadero to siya. Ay, bantog di ay na ako'y like sa panadero tungod atong experience. Bana, dili ka mo palit. Oh, nakalimtan na guna ko na siya na moment. Pero na-remember lang na ko tungod ani. Nag-order ko og siopaw. Gitagaan ko og siopaw. Gikaon ako ang siopaw. Bugnaw pa siya sa sulod. Like almost frozen. Kunya ako, mo-confront ko. Pero grabe ka busy to na bake shop. Ay, busy kaayo to siya na bake shop. Dugay kayo ko na taga. Dugay pug kay ko niingon nagpa-cute-cute lang ko dito. So dugay po ka nakuan. Dugay pug ko na tagad. So mo nang naka-ik sa panadero. Mo You na, will never order again. Oo, na ako'y ik sa panadero. Kaluoy po nimo. Mo nang maka-roast bake shop ka. Oo, we love roast bake shop. Bekenemen. Bekenemen. Roast bake shop. Oh, okay. Tapos gitagaan ko, dugay kay ko nagulat no, gitagaan ko og bagong siopaw. Mo gyapon. Buang. Lagotay. Moto. Asa mo na oy, bad. Mo ganito na ik ko sa panadero. Mo day na nakalimot na ko kung ano, pero mo na to siya. Sinaknak na ik sa SNR na Gmall. Nga naman. Kay ganahan yung big SNR. Kay ganahan ko clam chowder nila. Ang pizza ko nila, guys, technique niya. I think many people know this. Ang pizza nila, isuso mo sa ilahang clam chowder. Lami kayo. Mo na akong trabaho diha. Ug ang fries nila, isuso mo sa clam chowder. Lami po kayo na. Maski asan mi maadto ko tayo nami sa Brisa, mukaon mi SNR. Ing ana mo trabaho. Ko tayo nami sa SNR na grocery, mukaon gyapon mi. Murag ing ana ba? Ganahan jud mi SNR. Pero it's not my favorite pizza pero lami po na siya diha. I like the greasiness. I like greasy pizzas. If it's not greasy, then it's for vegans. Bye. Umato no. Pero kanang sa Gmall na SNR, dili jud ko pa kanang sa umbana diha. Ay, dili ko naman. pa. Kay ngano. First time nangaon diha, nangaway na sad ko. Ay, pero siya. dili OA lang ko mo ingon. Dili ko nangaway. Ang cashier mo nangaway sa kong anak. Oo. Imuha lamang gipagtanggol imo. Gipagtanggol. Kay ani ni nangaon mi, nag-order mi. Tapos napansin ako ay wala di tay knives. Kato ilang wooden knives ba? Wala di ay mi ato. O mga fork. So ako, anak, balik sa cashier pangayo og fork and knives. Nya. Ingna nga tanan ta 6 ka buok. Kay wala jud mi fork and knives. Murag nalimtan niya ta og hatag. Yato kong anak dito nangay fork and knives kasabaan siya sa cashier. Ngano dong gikasaban to? Kay murag tingala ko ni balik akong anak nagdala nag fork and knives. Tas naghilak akong Uy, anak. kaluoy ba ana? Naghilak akong anak, naghilak. Kung anong nihilak kaya? Di siya mo ingon kay dili pud mag-speak up. Pero bugos gyud nako hantud giingnan ko nga gikasaban na siya sa cashier ngano daw mangayo og fork and knives gitagaan naman. So, gibalikan ako ang cashier ko. Kisa tong nag-serve sa akong anak og fork and knives, Oo. Sa, kasayon lang sa imo ha, mga saba og kanang, at the time, siguro mag 12 years old pa akong anak ato. Kasayon lang sa imo mga saba og bata. Wala ka na ngayon og information ba daan sa kauban nimo sa crew, kung ipa-check nimo among table, kung nabag yun mi fork and knives, bago ka niingon nga, nahatagan na mi. Kay kung makaingon siya og statement mga nahatagan mi certain kayo siya ba pero wala niya gipa-check daan kung na kay wala ba yun mi na servan mo gani no ngano mangayo man mo gusto di ay sayon mo kay ka makakasaba og 12 to no kay nakalimot namang jud ko pero sayon kay ka makapangasabag 12 years old kay 12 years old man no pero karon na naman ko diri daw kasabi daw ko gingnan ako siya lain kaayo dili ko ganahan na ana magud tawo nga kanang maanoy og bata for no reason.
For no reason, Naa, Jud. I Nadyo would yung mga tao imagine, ngayong naa. ana. Mm. Nadyo tao ngayong ana. Mhm. Which is, that's me. Sa laing bata nga, dili na ko close. Like, dili na ko pamangkin, dili na ko anak. Dili, anak sa akong friend, good. Kanang dili na ko kaila nga bata, dili ko fond o bata. I relate. I can relate. There Can are you annoying understand kids. me? I Yes. think you will understand me. I think people here in our listeners would understand me, especially tong kanang feel nimo imong anak like cute. I can. Naadyo ko. I can relate 100%. Feeling nimo kanang cute ilang anak. Magplastikan ka, bitaw na bro. You're thinking, my son is the only cute thing in the world. Abi sa una, abi na ko dili ko ganahan og mga bata, no. Pero katong nagkaanak si Darling, ay cute jud kayo ako mga pagumangkon sila tanan. Pero naayo ban bata ba nga? Nganong ako ang mga pagumangkon cute, ang uman bata dili. Or ana no? Oh. Oy ana imong feeling ba? Nya karon akong anak, nganong cute akong anak, ang uban bata dili. Uy, ako ang bana di katuonan gina siya. Oh. Katuonan gina siya kring. Gilas gina siya sa tanawa ra gud si Kian ma. Tanawa iyang mga classmate. Oh. Tanawa, ngano day pa? Tanawa, ngano di ay? Siya ray gwapo. Wala na si Nathaniel Blanc. Promise, bagulan na niya kiingon. Bagulan ni mga 2 weeks ago siguro. Ala ka oy. Tanawa ra gud nga classmate ni Gian. Ngano di ay? Tanawa niya. Tanawa imong anak. Ngano man? Siya ray gwapo. Nusal man taon niya akong bana. Ing ana gud na feeling. Ing ana ang feeling ba niya? Siguro katong cashier kay annoyed siya for some reason nga ang bata nangayo og fork and knife for no reason nasuko siya. I don't know pero basta no dili pwede wala hustisya awayon. Awayon dapat. Awayon og balik. Nagpasalamat gud ko. Nangayo jud kog manager. Nagpasalamat ko nga gipagtanggol nimo. Oo. Nagpasalamat ko. Oo. You're welcome. Na-appreciate na ko na. You're welcome. Ing ana man ko perminti. Dili ko ganahan og ingon ana. Ing ana man ko perminti. Anyone who comes from my children and my husband, they answer to me. Pero naglampot na putak ring. Napa man may isa ka 7-Eleven story. Napa di sige go. Napa oy. Sige po. Gipost sa R Philippines. Kabalo ba ka ang R Philippines? Wala ko balo. Wala lang, toxic siya na place. Anyway. Toxic man jud ang Reddit, guys. Labi na kung matumog ar Davao. I actually everywhere. Naay mga pili lang kayo ng mga wholesome communities, pero kasagaran sa Reddit gyud toxic gyud. Pero ako kung ato lang ko Reddit, dito ko sa kanang mga diseases and RuPaul's Drag Race. Diseases. Kanang mag-Google ko og kanang mga sakit-sakit god. Usahay di mo ko itudlo sa Google search result ako dito ko magbasa-basa ano di. Magbuot lagi mo sa akong mga unsa mo day mo? Ayaw pagbuot. Pagbuot. Gani. Sige go. So ano ni siya? Ang giingon ni newbies blank. Ang yang giingon kay. So I've already told this story to my friends and asked their thoughts or opinions about it, but they never gave serious comments about it. Ay, Time sabi, humot ka akong book. Humot siya. okay. Ganan ko sa kung napalit na conditioner. Dili na ko masimot ang buhok. Mabuhok kayo, di kabot. Sige go. Padayon. So she already told the story to her friends and family. Unya. Never gave serious comments about it. So, in this case, maghatag ta niya og serious comments. Kay wa daw niya nakuha ang serious Mabuot man comments. siya sa ako. Kung dili serious ang comment. Last year, way back, I think around mid-August. So it was like 2022 ni nahitabo. Okay. It was my first time buying condoms, and the first thing that came to my mind was to buy from a local 7-Eleven near me. Unya. Was pretty nervous, so I bought a bunch of stuff before going to the counter and finally grabbing a packed Durex. Just when the cashier was about to scan the item, she looked at me and was shocked and put the item back. And then? Na-imagine mo ang nang sa cashier na na-shock. Unya gibalik daw ang item. Wala gipaskan. I asked, ay, di po pwede? She shook her head. I was a third-year college at that time and was wearing my ID. Ay, naka-uniform siya. I feel a little bit of shame in me.
So I bought condoms in our local drugstore, and surprisingly, the cashier was a lot more nicer. Just graduated last July, and I only buy condoms from drugstores from now on. Any thoughts about the scenario I was put through, or explanation why the cashier was like that? Let me just give you a serious comment, serious feedback. Mm. See, cashier is J.K. Rowling. She would impose her opinions on you. Oh. Oo, murag ipugos niya yung pagtuo sa imuha. Mm. Oo. Kung nagtuo siya nga bata ka, nagtuo siya nga di ka pa pwede mag premarital sex. Ay, mo naman daw na ang uso ron, segs. Oh, if ang pagtuo niya is dili ka pa pwede maging ana, dili ka niya tagaan. Si J.K. Rowling to in Bisaya, dili in a Filipino version. Mao to ako mong pagtuo nga gibuhat niya sa imuha, which is bad. She's imposing her beliefs on you. That's my serious comment. And I think the pharmacy or drugstore gave you the condom without hesitation because probably that was a pharmacist and she's very educated and she Educated, yep. Yep. License. And she knows She or he. Oh, he or she or them or They. know the consequences if you don't use it. Yep. Yeah. So, ang comparison is educated and we don't know Ms. Simpsons. We don't know the 7-Eleven cashier if they're educated or not. Basta the pharmacist was educated and they know better and they know what would happen if they didn't let you buy the condoms. Mm-mm. And so they gave you it. Mura ra nagkanang They gave it to you. Oh. Mura ra gud kanang magpahimo ka og kanang cake. Then kung tahay ang imuhang gusto ipa-design kay kanang mga otenables. Oh. Nadyo mo balibad nimo. Na. mo balibad nimo kay. Katungod po nila ang mobalibad po. My belief is I don't want to serve you that kind of cake, so go somewhere else. Ana lang god. So na sila believe nga ipugos sila sa imuha, which is you can't do anything about it. Pero kanang cashier di man siya tag-iya. Dili siya tag-iya. Di siya tag-iya sa 7-Eleven. Cashier siya. What if tag-iya jud to? Ay, murag pinakuan. What if tag-iya to? What if ni absent ang iyang mga cashier siya ni puli? Kanang undercover boss. Oo, pwede. Oh. What if lang jud? Katulad po na kung now, I think my allergies are like creeping in, you know? Ano pagkaman, kaning mga ubang tao, sorryhan ta mo ba, kamong mga tao, ayaw mong pagbuot sa mga tao kung sa paliton nila. Labaw na kung legal raman pod. Legal man na mapalit. May kuan na, kanang mga space brownie na, mga mga bato-bato sa langit. Like sigarilyo na og liquor. Hala, naabay regulation na. 18. Nga 18 plus lang ang condoms. Pero she's or he, we don't know the gender of the person. We don't know they gender. We don't know how old are they. We don't know how old. Pero actually, natay theory sa how old are they. Malisudan yun. How old they are? How old they are, ano? Third Third year college is about kuan, 18, 19, 20 years old. 20. Naradara. 20 lagi. 20 or 21. Between 19 to 21 years old. Ang third year. Oh, third year. Okay. Kay pag 18 ni mo, ni graduate ka senior high school. So, musulod ka sa first year college ni mo as 18 or 19. So, kung 3 years ka, 18, 19, 20. Ay, legal naman ti ay. Kung Gani. kintahay na amang galing na regulation. Maski pag sigarilyo or alcohol, di man na problema. Kaya di ba 18 plus man dapat ang mga sigarilyo mga alcohol? Pero wala ba yung regulation sa condoms? Magani na ako. Wala man i-appeal sa regulation nga kanang bawal mo palit ang dili 18 or what. Papalitan na ninyo. Uy, dagan biya kay HIV ron. Bitaw no, wala kayo. man na regulation. Papalitan ninyo. Uy, gusto ninyo yung magkalat na hinuon nga sakit, ha? Mao gani no. Gusto ninyo dagan kayong STDs, STIs, gusto niyo premature, unsay tawag gani? premature. Teenage pregnancies? Oh, teenage pregnancies.
Uy, Kamo pangarap bo. ko na ko, Krino. Oo. So, wala ka pa. Giingon na ako ni sa kumbana. Pangarap na ako maging producer. Naingon na ako sa mo. I want to produce. Like, I want to produce something. Like, for this podcast, I want to produce. Diba? If there are other aspiring podcasters out there, I want to produce your podcast. Dili ako ang mag-host, but I want to, like, create the production. Like, kung say content Create in your... content. create content. Produce whatever type of content you want to produce. Tapos, nakoy ka ng pangarap ba sa una pa ni na ako gingon sa kumbana. Gusto ko mag-documentary nga sundan-sundan ang life sa isa ka tao. Ordinary person lang good. Sundan-sundan lang iyang life. Kung interesting siya nga tao ha. Not I said ordinary tao. Yeah. I said ordinary pero dapat interesting iyang life and lifestyle. So for example, mo siya si Small Loud kanang bilyonarya nga. Dili man na normal people. Ganino. Ay, basin gusto ka og sugar baby, sundan-sundan unsa iyang kinabuhi as a sugar baby. Morgana or kanang mga hoe. Mga sex illegal workers. hoes. Sex workers. Hoe, dyan ako gingon. Grabe si Darling, kana sundan-sundan ako ilang life. Di ko makialam. Sunod-sunod lang ang camera, ni akong director, ba? Pag ingon mo teenage pregnancies, gusto ko magsunod-sunod og mga ana. Sundan-sundan sila sa ilang life kana mga teenage moms. Dili ang gyud sa paghimo, no sa demo. Ang ilang life teenage moms nga nabuntis na. Humana nanganak na. Kay nakakita kog show nga 16 and pregnant na siguro to or teenage moms. Na yung mga ingon na nakatanong ko mga 3 seasons man yata to. Mas yun lang kung tanong sa TV mo, no? Na-realize ko karon halala, ina ko, no? Dagan ko ginatanaw. Ngano man na? You have a lot of time on your hands. Anyway, mo lang to. Ganahan ko, gusto ko mag-produce yung sundan-sundan ako. Sige, pag mga anak pa. Mag-judge. Ang ihanto mo kay para mahadlok ang uban. Awareness man na siya. Awareness na. Kay dili dapat mo mag-teenage pregnancies. Kay para mapog nga nato ang teenage pregnancies. Kay unsa kalisod ang kinabuhi. Dili sa yun. Kabalo ba mo hantod karon? Wala ko'y baby ha. Wala ko'y baby. Ang among kinamanghuran is 10 years old. Ang bunso na kong anak, 10 years old. Kabalo ba mo nga mura ikatulumi mo palit og gatas sa isa ka bulan? Ikatulumi mo palit og anak kadako nga Bear Brand sa isa ka bulan. Kaya hantod karon nagagatas ipon sila. Maski nga akong 15 years old, mo timpla-timpla pa na siya milk. Diba? 15 na, 12, 10, maggatas gapon niya. Kamo, mga anak mo, sige. Panganak mo, kay lisod kaayo ang kinabuhi ron. Ani ni siya, you can never pugong teenagers. Their hormones are raging. Their hormones are all over the place. Kung bawalan nimo sila, they will find ways. So, just give them a safe alternative. Yeah, let them buy it. Let them buy it. Para dili sila mga anak, para dili sila mahimong teenage parents because life today is so difficult. Ako nanganak ko 26, manyata ko nanganak. And I was traumatized and I never had another child. Unsa na ba kaya tong mga 16? Mo gani no. I realized I've never asked money from my mom ever since I was 16. Because yes. That's why I want to cover them to raise awareness. Yes. Darling worked hard. Yes, I did. I think kanang lami na kay mo retire kay early kay ko nagtrabaho, kabalo ba mo? She done had hers. I done had hers. Grabe. Tapos kanang nakoy pangarap pud na kanang unsa gito kung gingon sa mga pang sa una pa mga ito basta gusto ko maging sundan-sundan ng mga tao tas i-upload documentaries mo wala mo ko tayo ingana nga style. Gusto na ko trashy shows pod. Kanang murag first date blind dating then isundan na to sa ilang outcome sa blind dates. Mangita na. Dagan kog ideas ba? Mangita og shows nga naa na sa America and just need a Filipino version. Yeah. I just need like a financer. Dagan kay ko idea sa akong brain. Kanang likot kayo gani kan dagan kay bitok ang utok. Dagan kay mga idea. Anyway, tama di ay. Basig na ay kan mga aspiring good na podcasters.
you wanna ask help from us, I'm down with like replying kung sa ibato ninyo. Okay. Kay, That's pero very nice of you. Daghan man gud kayo kanang ay dili daghan kayo sa naay group tangag nga giapilan. Ay, ako lang masiguro. Sa kanang Creative Podcast Philippines, kanang Facebook group na siya. Daghan nga nag-chat dito, paano daw mag-start mag-podcast, paano daw mag-start mga inganay-ana, na good. Ano bang gamitin na mic? Lamig sila tubagon dito ba? Just start. You don't need equipment. You don't need an equipment. We used this when we started. Uy, makita na kong game. Ay, makita. We used this when we started. Makita no. Oo. Just start. Because, ang kalaban sa success is Doubt. not just, what I mean is, yes, doubt. Yes. But, procrastination. Ay, bantog ra dili ko successful. Okay, kung pirmi lang kay delay, wala, it will never happen. So just start, even if you don't have it. Tapos kung unsa imong gusto na content, like, what is my content about? Unsa man, let me help you. Wow! You're so nice. For free. I just wanna help. Kay, na-stun ko katong, Naingon si Nathaniel, perfection is the enemy of progress. Hala, wow! Kuya, wa ba ni ng mga palakpaki o katong daghan nga palakpak? Usab. Nag-comment si Nathaniel Blank. Ingon siya, perfection is the enemy of progress. It's real. Let me break it down. Kung sige kag ka na, huy, dili sa ko mag-start og podcast, need pa na ko mupalit atong Sennheiser na mic, gusto na ko mupalit atong kanang Yamaha na kuan nga ni equipment and stuff like that. If you really want to be perfect, you can never start. Kay kung gusto nimo ma-perfect, dugay pa na siya. And also, it does not exist. Yeah. There's no perfect equipment. There's no perfect host. There's no perfect content. There's no perfect anything. Just start. Whatever you have, just start. Diba? Ano na yung tayo? Inspirational kita ron. Na-inspire ko. Kaya ako siguro to ang nag-post dito, how to start. Hadiloy, Tagalog man to. How do I start? Pwede pong pa-help. Nilabi kayo mong reply dito. Pero, ay na lang, Gusto ko matabang o dili? Tigil Tagalog, manggulisod kayo. Gwapo na mga tabang sa kuha, Bisaya. Kay, wala ko naman sa akong sentence, ha? Na-stun ko, kay diba, recently, we had an onboarding with the Pod Network. Congratulations to us. We are officially signed. Yay! We can say that now because it happened. We're official. We're officially signed with the Pod Network. One of their podcasters in their agency. Tapos, ipangutan namin nila kung if napa daw tayo laing nibalaan na podcasters na Bisaya, we can refer them to them. Wa ko'y maingon. Wala mi maisip because when we searched for specifically Mindanao niya akong pasabot ha kay naa may mga podcasters sa Visayas. Or sa Visayas. Sa Visayas na aman. Daghan. Pero specifically Mindanao to ang iyang pasabot. Pag ingon niya sa kuato murag na-stun ko ha, murag wala man jud. Wala kaayoy consistent ba kung pasabot. Like every week na output na ay upload sa Spotify. Kanang di gyud ma-absent ba para sa tuwa. Buyag. Thank you so much my sound engineer. You are now one of my elite sound engineers. Buyag kaayo mi niya. Maisip na ko ba nga, kisa man, search na ko sa Spotify, wala. Oh my God. Wala na. Sila yung uploads pero from 2021, 2019, 2020. Wala yung mga recent uploads. Dili ka na every week, dili weekly ang upload. Maski man lang monthly, wala yung monthly. Muna makuhan ko masaya pero lisod bitaw siya lisod siya i-consistent. Lisod i-consistent. Labi na kung na kay full-time job. Thankfully, we don't. Mauna because we don't got jobs. No. Darling has a job, but delegated. Tama na, di alam ako to mo ingon. Delegated. Okay, tama na. Delegated. Yes, mabalik ta sa ato ang subject nga let people buy condoms, please. We don't want any teenage pregnancies. And we don't want your opinion. We are don't a want business. Unwanted pregnancies. You're selling a product. Let them buy that product. Ano mo magpapalit?
Yep. Jugoon pud mo no. Let us avoid STIs and STDs And HIVs. and HIVs. Oo. Apil naman siguro ang HIV sa STIs and STDs. O kanang mga mo yung po kagid-kagid sa baba pero I think that's Apil included na. in the STDs. Oh, apil na. Oo. STIs and STDs. Mo bito ka nang usay gud ka na makita ko Ay, yun. makita og tao ba nga kanang kaatubang nako mag-stress ako aniya kanang nagoy ng mga butoy-butoy diri. Maisip nako ba ano nga naman mo? Ano nga naman mo? Diba? Ang eskwelahan nga STI. They didn't realize. What an unfortunate name for a school. Gani no. Napa ba ang STI ron? Napa? Kuya mo nila, oy. Napa ba yung STI ron? Aren't they gonna change their name? STD daw. kanang technology nga school ba na college? Well, anyway, let us normalize. Let us normalize. Okay? O i-normalize na kay para dili ta managhan ang mga may sakit, ang mga teenage moms. Oo. Oo. No, dili ka makaingon og teenage dads, no. Kay kung mabuntis na, mudlakaw ra na ang lalaki. Correct ko. Ang mom ang mabilin. Correct ko. Wa siya, kita mo atong bata nga gibilin sa silin bag? Sa Celine paper bag. Silin paper bag? Mm, Do you na. want more of those? Gani no. Tapos narcissistic kay mama ato ba? Oh. Please don't change his name. Why? Pangay pa kay pangalan, Brian Drake. Why? Ay, tayo sa context. Taga-isla context. Na ay bata nga nakitaan sa usa ka, I don't know where. Basta diri la to sa Davao City. Sa sulod sa paper bag. Gibilin sa usa ka susulod nga silin sa paper bag. Newborn baby. A newborn baby niya na ay Letter. note. Note. Sa makakita, please take care of him as your own. Murag ana to. I'm Nag-English sorry. pa. Nag-English pa. Nag-English. Davao City niya. Davao City ni Davao City ni. Please don't change his name. Brian Drake. Pangit kid pangalan. Gabi ka buki. Please don't change his name. Why? You're so narcissistic. Narcissistic to nga bata ato kay please don't. Why? So you can Why? find him in the future? Nope. Nope. Don't do that. I advise whoever's taking care of him now to change his name. Mo gani no. ASAP. Naaman sa SPMC tong bata ato gi alagaan sa ward sa akong bana ba. Nagpulihanay daw sila dito og pagkaon. Uy, kaluoy po. Oh, nya cute ra ba kayo? Basta. Gusto mo do you want more of those? No, we don't. Nya mo ra to 7-Eleven na minaw mo. 7-Eleven palihog ko. Pagtarong mo, tarungan na inyong establishment ra. The cashier thought she was helpful, but no, you weren't. No. Mm-mm. I think you thought your intentions were good, but no. They think their intentions are good. They always think that. They always do. They don't say something and think, magusulti ko ani para maging negative. Magusulti ko ani para mga way. No. They always think that they're good and the best and the hero of the story. So pagtuon niya, pag dili makapalit og condom, cancel. Ay, dili, uy. Dili na makancel. Unsa di ay. Pero may gani, bright ning nag-post. Kaya nipalit siya sa lain. Dito Di na siya sa makancel. Uy, drugstore. si Nathaniel Blanc sa una, di na makancel. Masking way kaon. Di na siya makancel. Kasi, kugihan. Di makancel. Mauna. Sunod. Nagsunod-sunod. Kung ana pa gani akong bana, kung wala do ko naligate, nalabaw na kay pandemic, naraming duwas balay perminti. Hala, no. Oh. Basig 8. 8 na mo nga nagkaroon. Ala, bright mo. You did the good decision of your tubes are cut or tied. Cut. Huy, na mga horror stories anang tied, uy. Gani no, nga natanggal daw. Natanggal, naluag. Naluag. Kay murag hilo lang man murag surgical thread ba. Oh. Either naluag tapos nabuntis usab or ectopic pregnancy kanang diri lang. Kay di kagawas. Kay di kagawas ang bata, di ka adto sa ovaries ba kung Okay, asa ang base. napahikot. Kung napahikot. Wala Kay ka ano. cells ba ng sperm. So Gani. gagmay kay sila. Maski pag natay na kung naadyoy gamay banga, ganong dili. Gani no. Ganino bugwa po doy. Kabi ka bugo po na ay. Uy, anak ko, I need proof of purchase. Giputol sa akong doctor, then gihatag ni sa ko ang mga naputol. Okay. Ay, okay. Gibusulod niya og kanang jar. So na ako'y memories.
Ay, Ambot asa na okay. turon, murag gilabay na yata. Wala kalain po ni mo. Pero na ako na ebidensya nga na putol jud niya. Oo, at least you know. Yes, I do. Oh. Unya Mura to guys. to guys. Uy, grabe naman punta ka banding ron. Uy, dugay kita na human. Manihapon na mi. Oh, manihapon na mi guys. Kay gigutom naman mi gamay. Gutom na mi. Pagay ko kaluto, nakalungag, wala pa. Uy, alas 9 na mi makakaon. Katul kay akong ilong. Ay, nagbutang man din siya gidadro. I was 22 at that time. Oh, di ba? Mas older pa sa ako ang theory. Oh. Kamu ba, no? Kamu, 7-Eleven, paminaw mo, no? No? Best Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is boy or namoy boy. Namoy boy. Si Habibi namoy boy sa Sikihor. Oo. It's a person who's throwing words back at you to point out what he or she or what that person gave you or provided for you, and in return, why aren't you providing back or giving back? Morgana ba? Morgana, no? Tama ba ko? Explain nagtarong, be. So, unsa man. Ang tao nga namoy boy, kay murag pangayo niya og usab. Gihatag niya pero abin ni mo gway bayad pero di ay manumbat sa Tagalog. Oh, Manumbat. Sumbat. Oo, mo na siya ang iyang Tagalog na translation. Murag og pag-ingon namo nga si Habibi og Shion namoy boy sa mga taga Sikihor. Kay kuno gi-promote po do nilang Sikihor pero wala doy nag-thank you man lang sa ilaha. So mo to ang example sentence. I hope na nagets ninyo from the example, right? Yeah. Oo. I think. Namoy boy specifically is somebody who weaponizes what they did for you against you. Gihimo niyang bala, weapon. Oo. I did all this and that for you, and I need you to do the same. Nangay ko kay co-pilot og meaning ano siya. It refers to reproaching or reminding someone of a favor or help given, often in a way that makes them feel indebted or guilty. It's considered ungracious behavior in Filipino culture. So, na English translation, ani? Hala, wala mo proud kay ko. Murag Filipino lang siya nga word. Filipino or Bisaya lang siya na word. Wala siya direct English translation. Wala. It means, in English, nanumbat or namoy boy can be translated to reproach. We don't use that word. Nobody use it. That's the first time I've heard of that word, reproach. Reproach. Maski sa movies, you don't hear it. It's the person who is namoy boy the person who is namoy boy is somebody who's using the help given. Yeah, what they did for you in the past, they're now using it against you. Yes, correct. That's a very great explanation. Pero na-proud ko ka, wala siya English nga word nga ginagamit often. Yeah. Oo. Like reproach, I haven't heard that. Yeah, I haven't heard that used. word. Throw something back in someone's face. Specifically, that person who has done something for you in the past, or and thinks they've done something for you and you don't know. Yes. Sometimes it's delusional sumbat or delusional boy. No, yutagan balik kunin mo wala man. Oh, di ba ka remember ka? Na magsugod na mga away. Ako ba perminting kuan sa imo ha, nagailis sa imong diaper sa una. Kana mga parents ba nga si Dennis Padilla ba ana siya nung sikat pa ako, nung madami pa ang kita ko, sa inyo napunta ang lahat. Kaya alangan naman dili sa ila. Anak man niya asa man din na padung iyang kwarta. Gani bugo no. Bugo. Bugo. Waingon si Crip. Go Mother B. That's my good friend. Thank you. Hello, good friend. Thank you, Answan. Anyway, that's it. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Ayaw sa mga 7-Eleven people. Dapat sa mga 7-Eleven people. Share this episode. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Sa mga naay mga letters diha. Kung gusto mo mag-send og letters sa mga inyong story,
with an anonymous name. Kamoy bahala. Basahon na mo. Okay? Di mo mailhan. Promise. So, submit it now. Go to diliniadvice.com. There's a form there. You can submit your story there and then send it. We'll read it. I promise. Pero dapat gwapo ang pagkasulat, ha? Na criteria for judging. Gwapo ang mga kama, mga punctuations, mga M-, N- and everything. Ay, ma-pressure na sila. Dili, akong style pag magsulat ko, napo ko yung mga moments na nagasulat kong taga sa Facebook. Magyaw-yaw ko specifically. Una, ginadraft na ko na sa phone or sa laptop, bahalag mali-mali ang grammar, Jud. Bahalag mali-mali. Mali-mali ang punctuation. Butang tanan ni mong points. Oo. Tapos, i-copy na ko na tanan, bahalag mali-mali. I-paste ako na sa Copilot, pero na ko'y prompt before that. Moingon ko, please improve my grammar. Wala lang ko. Tapos, ibalik na niya sa kuha na naka-improve na ang grammar, improve na ang punctuations and everything. Ano lang na siya. So, I'm giving you a tip. That's a tip. Say thank you. Thank you. Go to diliniadvice.com, guys. Dapat dito among QR codes for our GCash and coffee. Basta mo na to. Salamat, good friend Crip, na naminaw sa ato ang episode, nag-apas og paminaw, makatawa, murag tala. Ay, oo. Gabiin. Ay, ako nagre-listen ko gabi sa mong Sugilanon. Makatawa misa mo sarili Makatawa ko content. sa akong sarili, actually. Maraming buang. I'm so funny, Maski, We're so funny. Mingonana. Onya, moro to, guys. Mara to. Thank you so much, everybody. See you next time. Bye-bye. Bye.